Mga dog lovers mga kasyot. Mga kaisyon, wala pa kaabot sa layo, naghahala lang. Pinsin! Loop! Loopy! Smile up! Bitay lagi laway lagi loop. Normal na to? Okay naman ito? Okay na to? Oo. Ito mo kuhan, mura musuka. Hammer, baba. Apa, dito ako yun? Lagi kay kuyog. Lulok sa lang. Yan ang ganarana din nakalakaw bro. Magpakugos ay. Pipil! Pipil! Kraken. Christmas day. Kaya ko na po ubok. Po. Ilan? Pila na? 50. Badaplin aja, badaplin. Sige. Na. Tibay mo na. Aman. Tenang kon. Orange kon. Ito. Dere. Bugnaw man. Di man mo inom. Bugnaw. Di man mo inom noon.
Lapit na. Ya.